po diri na unsa ka mahinuon nga nalibang ta diri na. Sino yung kalipot? Mura man og ano os? Sa maka nalibang ka diri na. Unsa ka? Yan mo ganun diri nga. Di ba nangita man gugog kahoy diha niya. Nakita na ko mong kalipot dito nga amag. Diri ko nalibang ka dito ka. Daghan mong gasi ato sa balay. Ani ko diri kay nalibang ko. Kay dala po suru-suru batang tanawon sa mga lubi nga. Pwede na ba nato ni harvest pero tangan na ako wa pa makaiunon. Imbis nga pangitaon ako ang kahayag ba. Gidala ko mong lubot kangit-ngit naman. Bahalag nit-nit basta kay importante na ikaw maon. Kadumdum gahan tong istorya sa nauna sa mga kuan. Katubang istorya sa nauna sa mga tung kaagi ba sa Pinay o Pinoy, Pinay o Amerikana o Nigra. Unsa man na wala ko kadung ana unsa Katugong kamuta ana. katugong pa ko ay panty wa katong sa una ba nga pirmi gid daog ang mga Pinay kay kon biya anang kabalo biya ka nga di gid puta magpapildig baho. Basta baho kay go. Kung pabuhay panty ba kabit Oh. kon nga to. Wala ba kay ko nakadumdum ana pero kung imo kung suginlan ana ko bisig kamuot kay ta ba. Normal kay kabalo nila ka sa mga kaagi sa mga Oh, Pinay. Oh. Katong manggod sa naunahan. Inani maguning sa Gilanon. Sa nauna na ay pista-pista sa city. Nya. Tapos kuntis boy pabuhay lagi panty. So nakadungog ang Pinay di. Apil pod To. adto pod to palista pod kinakabalo bit. Kabalo na biya po na sa ibaho. Di ba daw po kasi. Wa na gid. Wa na. Anang sila na. Tawag na. Ang iyang kontra ato lagi ana Nigra o Amerikana. Pinay din kuntis. Uy, mga lamion kayo. Ay naman ni on pero mga bigyan gid ba. Pwede ko bagan siya pon. Una gitawag sa kanang ilang announcer han. Ana ang announcer nga. Amerikana! Oh nya. Dole ang Amerikana. Kalma kay nilakwan adto din sa stage, ana din sa stage. Abot sa stage up. Hubo dito sa panty. Paghubo sa panty dito labay sa stage. Ano? Paglabay sa stage dito. Langaw pa lagi imuhan nga ang panty dito nga pagdapat sa panty dito sa tunga sa stage. Di na ginam kita ang panty, puros na langaw. Hoy. Ano grabe. Sa bawa kay. Pakpak ang mga audience. Grabe ko. Pakpak ang mga audience kay abin nagdaog na gini kay baga mga langaw. Lagi kay sayonan ka. Karon pagtawag karon sa kanang Nigra. Pagtawag sa Nigra, ana dayong announcer nga, Nigra. Gawas na ang Nigra, gawas. Ay, gara ba kayo kay pinahawid ba kay sa hawak niya kay lain man ning Nigra kay napoy pagkaartihon. Ana ay Nigra diha baklay adto din sa stage, pag-abot sa stage. Tritso din hawid diri sa panty. Hubo dayon. Kay nakadress naman to siya. Pwede to hubo din sa panty pag hubo na sa panty. Dito din labay sa stage. Kabalo ba kung say na itabo sa pantihan? Naunsa man? Galutaw-lutaw na panty. Gilangaw nga sa langaw. Grabe ka ba ko kay. Grabe ang panty wa gila gidapat as in sa one. Mura gag butterfly. Labon nga panty ba imo nga langaw baga langaw gyud. So dili gid makadapat ang panty sa siminto gyud. Hindi kaya to. Bao gyud. Di ang mga audience ay pugyaw mga tao bao gyud. Kay ang mga audience lagi nga grabe mamakpak bibo kayo kay abi nagdaw na kay Amerikana dia kay kuan dia. Ba? Kay Amerikana gitugpo dili sa kuan niya ang katong Wala gito sa Nigra. Wa gitugpo gilahong-lahongan sila nga di grabe gikabaho kayo. Gabiya ato ba? Karon pagtawag sa Pinay. Tudman. Labi. Pangog Pinay. Ay, gara kay Pinay. Kalmar kayo ato sa stage. Mura ba? Mura lagi kuan, mura lagi piso nga gipiskot. Kanang mura kuan kay ba kay ignorante kayo. Pero ngil aday pagbaho. Pag abot sa stage kay siyempre kay Kitik. Naka-cutics. So, king kay gawin sa sawa. Pag-abot din sa stage, anak, inawiron sawa ko. Paghulos ay yung panty, anahan, nangulis mo na yun? Agoy. Nangulis mo na yun? Kuyaw. Paghubo sa panty, anak, labay din sa stage. Paglabay sa stage, wa man na bisag isa ka langaw. Hala, naunsa man ka to? Ngano wa may langaw? Ay naningala ang mga judges. Kay ana, ang judges biya nga, ano mo manilangaw nga pag-open pa lang ani sa ayang ana, pagganghaw diri sa iyang atubangan. Baho kayo. Nya. Ano, ilangaw ha? So, ang judges, naglibog. Oh.
Unsa may nang gibuhat? Di, pakpak na po ang mga audience kay ana mga audience kay pindon lagi daw. Hala. Di ano kasi gibuhat sa Jess? Mm. Gako ang telescope site, telescope site niya ang kana ang si Kadaplin. Susto araman ang mga langaw sa Daplin nanampong sa ilong. Grabe ka ba? Wagin magpagansiya. Oh my God! Hi Hi, guys! guys! So shout out na mo karon ang among mga loyal supporters, subscribers, likers, and viewers. Especially sa MC Ang TV, Shella Bibi, Carlos Serenio, ug sa tanan namong mga relatives nga nagasuporta, ug sa wala pa, please support us. Dayon sa among mga friends through Facebook, Instagram, ug sa Twitter. O karon guys, shout out na ko guys akong mga kauban diya sa TP Ayala Mall. Sila ni Gisto ni Caberti, Joseph Dawaling, Arnil Asinas, Edward Manggubat, Jeril Dagul, Brinda Bernales, og sila ni Marilyn Akyatan, og sila ni kanang Sheila Bibi. Og ingon man sab guys, shout out ko nila Richard Papin og ni Leroy Papin guys. Muna akong pinaka idol nga mga viewers kay sa guys. Mangilad gyud na sila guys kay mutan-aw gina sa among video guys. Naagi na mo comment gina sila. Tungod kay inana sila mutabang sa Bisaya Katawa TV. Og sa wala pa na nga ka-subscribe sa Bisaya Katawa TV, so please subscribe and click the bell button para updated pa mo sa among mga next video. Sa gusto magpa-shoutout, so please comment below or comment sa among channel para ma-shoutout mo sa next videos. Bye-bye!